For today's video mga ka-idol na ami diri sa nangkaan kay nakatimaho mig humot kaayong nangka. Mao to way pagduduha amo na yung gipakat-kat kung tinuod ba nga hinog or hilaw. No, mao no. Hinog na? Hinog lagi na. Hinog no. Okay. Okay, dawatan ako. O may sundang. Ano le, mahok kay diri. Bayag kalitay. Oh. Pungison naman ko no, ayan lang. Time is kay ne, kay nang liki nas kahinog oh. Hangtod ra na pai kay dul. Nani kat kay dul. Hinog na nila. Hinog eh, lumahok mo gay. Bato na ningon to ganyan. Tanaw na ganyan dre. Okay, daw ato tabi. Ay lagi chab sig mawata. Ayoy. Ako daw ato dre. Si inikitsa ba yung isa na to ang nangka na nabilin ang taon lubong. Ang naong nalubong. Hinog na nila panaw. Hinog na kayo. Anak bitaw ko nga hinog na Ano kayo. lagi patanaw lagi ganyan lagi ang palit ako to. Hinog naman. Ug naay usa ka babayi nga nakatimaho di ay siya paganina kay nalibang man di ay siya diri sa ubos o paminawa yang istorya. Bato na paglibang nako. Baho. Kutay. Asa ka libang dai? Wala mi CR. Ora kasi ara kalibang nara. Ay idol na lang. Napumil na lang. Sige. Nang liki na hidog na gina siya. Kani. Ganyan na popo. May nuwa ko patungod bro na ulo gyud. Hinog gyud hinog. Ah, kapresko sa nangka ba? Ay. Tiningon lagi sa Pasaylo ang nangka. nangka diha. Okay. Tuwa nang kumunong baling. Hinog na kay pati ng humuta. Sa naman eh. Lata lang iya ano. Ito yung patungan ng gabi ka na mo na. Nang lugar papa. Naman ikuan. Tagok. Ayun. Wala pagtangtang bay ba? Anta. Ayaw. Papa. Ayo kay Kaldori. Hinog din. Ito gingon ni giniya.